YouTube gani. Sa YouTube ni. Kainit sige. Kato sa page to gani ha. Kailangan ako taas-taas na video ani. Oh, very good. Nidalo ka. Wait. Akan ni ara ka dire. Kaya atong takas lokal gahapon. Ano mo lokal gapon? Wala ko kita nimo. Ako tama din data. Wala ka nagkiat-kiat. Wala ba nagkiat-kiat? Minyo na ka? Wala pa siya. Nakayab. Iya ba? Tungog ba ya diri oh. Post ra na. Hala! Ordered na. Kainit. Niya ni oi. Ana kana lang ana. Ayan. Ana lang. Hello, Brad. Situan ang galing. Situan pa. Oh!